O, mga pastor daw naong og kwarta, may lamang ulikta og 10%. Ako nang gisulti ninyo nga adto mo sa mong simbahan. Simba mo dito sa mong simbahan. Ha? Kadaghan mong simbahan na. O, Assembly of God. Foursquare Gospel Church na Christian and Missionary Alliance. O, mga evangelical ni amo ning mga kauban. Tanaw rito ang pastor ba nang ulikta? Ang mga membro mo ay naghato dito sa ilang ikapulo kay nakasabot sila nga dalha ang ikapulo dito sa balay tipiganan. Ito siyang templo. Wa mi magkuanoy, wa mi mangulikta. Lam-lam patakara mo istorya. Kita magkagpastor dito to sa tubangan nga nagdawat sa ikapulo. Wala. Dili na mao. Gihatod sa mga kaigsunan dito ang ikapulo kay nasabtan nila. Napuyubang nga di manghatod kay wa makasabot, wa pa. Wa problema, wa man mo nakasabi, wa pa man sila makasabot. Total ang balaang Espiritu Santo raman mo ay magtudlo kanila sa kamaturan. Tungod sa kadaghang mga Katoliko nga nagatanggal og mga maskara sa mga pastoy nga mikuyanap sa atong palibot karon, o nga kining ato ang pastoy nga reaksyonan is wala og dako kayo sa og kahiubos og kasuko. Nga naman kay lagi sumala pa niya di akusahan daw nato nga or sa mga Katolikong mga defensor nga ang mga pastoy nangulikta sa gitawag og halad nga ikapo or katong gitawag og tithes para daw kuno sa Dios. Kay number 1, sumala pa niya wa man daw sila nangulikta. Ang mga tao man daw ang muhato dito sa simbahan, muhatag sa ilang dito ikapulo, niya di man daw sila ang nangulikta. Pero ang question din na asa paingon ang maong gitawag og mga halad. Nga naman kay diha sa balang kasulatan manggod, ang mga halad ilabi nagkatong mga tithes ibutang dito sa balay tipiganan diha sa templo sa Dios. Kanang mga sekta karon nga nagkuyanap ni katag sa ato ang palibot, kanang ilang mga simbahan di man na templo sa Dios. Ngano man man mga altar. At the same time, dili pud ka makakita din na og tawag ining pari. Ngano man kay ang tinuod nga templo sa Dios gidumalahan og tawag ining mga pari. So man ang mo-question ta nganong dito man ihatod sa balay sa nga gipanag or tawag anang gidumalahan og pastoy nga ang gisuko sa balaang kasulatan dadon ang maong halad dito sa gitawag og templo sa Dios nga gidumalahan og mga pari. Basahan gud man ng Biblia, Hebreohanon kapitulo 7 bersikulo 5. Basa man na nato nga dadon ang mga halad ang atong mga Levita. Dadon ang mga halad dito sa templo sa Dios. Nga naman number 1 na ditong altar na dito ang presensya sa Dios. At the same time, sila ang ana ay katungod nga mudawat ni anang maong gitawag ikapulo. Dili ta makabasa sa Biblia nga ang pastoy gitagaan og katungod mangulikta og tawag ining tithes. So buti pasabot kung mangulikta sila og tithes kanya pagkahuman wala sila sugua sa Dios, so tigpakaron ingnon sila. Buti pasabot ilang giilad ang tao. Anong mayo mong tawag ilang giilad mangulikta ka og butang niya or mangulikta kag kwarta niya wa kasugua sa Dios. Nya imuhang gamiton ang pangalan sa Dios sa pagpangulikta nga ang Dios mismo wa magsugo nimo nga mangulikta ka. Di ba? Lain pang tawag ining kuan, lain pang punto kan mga pastoy karon nga nangulikta og tithes or kanang 10%, wala ni koneksyon dito sa balaang kasulatan nga nagadawat sa ilahang gitawag og nga nagadawat og tithes sa mga tao. Wala na sila koneksyon. So buti pasabot kung walay gitawag og koneksyon, kung putol ang koneksyon niining mo mga tawhana, mga fake ni karon kini mga nangulikta og tithes nga diin why koneksyon dito sa balaang kasulatan. Puro lang claim na naa sila koneksyon pero wala sila ikahatag ebidensya nga naa sila gitawag og koneksyon. And lastly, walay mabasa sa balaang kasulatan nga ang mga pastoy gitagaan og katungod sa pagpangulikta sa mga halad alang sa Dios. Nga naman kay diha manggod sa balaang kasulatan ang tinuod nga pastor pari manggod. Muna man imong basahon ang salmo, ang tawag ang Dios ang maayong magbalantay, naghatag pud siya gitawag og mga magbalantay unya according sa balaang kasulatan mo na ang mga ministro sa Dios. Ni Isaiah 61:6 mo ng mga pari. Sa Bagong Testamento kay napaso naman to, nahuman naman to ang function sa mga pari sa Old Testament, so gipulihan na og kanang pagkapari nga diin dili tao ang nagtukod.
Dili mga kaliwat ang nagtukod, kundi ang nagtukod ang Dios gud mismo nga si Kristo, nga siya ang pangulong pari sa pagtuong gihuptan sa gitawag og mga apostol. So kan ang kaniadto, ang templo sa Dios kaniadto, ang simbahan sa Dios kaniadto gidumalahan og pari nga mo'y mudawat sa gitawag og halad para sa Dios. So ang Bagong Testamento wa na maputol. Wa maputol in the sense nga pari ang nagdumala sa iglesia ug ang pari mao ang angayan nga mudawat sa gitawag og halad sa mga tao para dito sa Dios. Dili gitawag og pastoy. Di man ka makabasa sa Biblia o di man ka makabasa sa Biblia nga ang mga pastoy gitawag katungod ng mangulekta ug mga halad para sa Dios. Wala oy. Samot na ni mga pastoy karon nga mga protestante, di yung kakabasa sa Biblia ana. So kung dito ka mohatag nila yung imong katuyuan sa Dios, di man na mahatod dito sa Dios kaning imong halad. Ano man yung man yung mga koneksyon nahulog, implied nga gikawat ang imong kwarta or ang atong kwarta, nagipasangil nila or gigamit nila ang pangalan sa Dios para sila ang tawagan ng mga panapi. Managiingon ni San Pedro, 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod 4 ug kanang giingon ni San Pablo Roma 16:17, makining moong mga tawhana wala mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. And sa katapusan, kung muhatag tagtawag ining halad, siguroon gid nato nga ato ang gitagaan pari. Anya kanang paria na ay koneksyon dito kang Kristo. Sa karon mga panahon mga sir ug mga ma'am, walay pari nga makahatag ug walay bugto nga koneksyon nga maatras nato ang panahon from this time kining panahon na 2024 paatras sa panahon sa mga apostol. Walay laing pundok sa kaparian nga makahatag og insaktong detalye concerning sa koneksyon nila patungo doon kay Panginoong Jesucristo gawas lamang sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung ang prinsipyo ihatag ang mga halad ngadto sa Dios pinaagi sa mga pari, so karong panahon na pangitaon nato ng mga paria o kana mga parian na sa Iglesia Katolika, wala diha sa kamakop, wala diha sa first gospel, wala sa baptist, wala diha nganuman kay kanang mga punduka, mga bugos na ni pangtukod nagtao ilang gipasanginan sa Kristo nga si Kristo mo tag-iya bugos fake ug ang atong kalag mahiagom sa impyerno ug muhatag ta og tawag anang ikapo daw dito sa ilahan niya dili na mao sa Dios masuko ang Dios anak kay kabahin na sa gitawag og pagpangawat. So kung ta masabtan nato ang mga higalameng surong kita pailad ini mga pastoy ang ilang gunahuna kana rin inyong halal kay para mabuhi ang ilang pamilya ug mabuhi ang ilang kaugalingon. Again, ingon pang San Pablo, kining mao mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan.